Say giingon nimo? Dili na ko sa imo ha. Dili nakasakwa kay? Silusa ka nya maldita. Yan na i-jogging ron oy. Sa orasa oh. Sige lang basig. Traffic siguro to siya. Natunta karon be. Asa naman to si Marky uy? Murag taon-taon na ba? Saan orasa uwa na ilang i-jogging ron? Piting yun. Be! Ay na! Sabayan ta ka mag-jogging. Anong karon pa man ka? Napa ko'y gipasa ka jut be. Napakagipasa ka dyan. Una-una, unsa nang orasa karon? Ting jogging pa ba ron? Ting jogging man pila ra man na ka minuto Jogging. ko na late. Uy akto dili man pug ko mo jogging di ba? Sabayan ra man ta ka. Nadugay gali ko na kay nako gipasa kay Joy. Joy? Joy? Kisa man na si Joy? Business partner Business nako. partner. Babae na po di ay. Babae na po di ay. Unsa- Bansog na nadugay ka. Unsa day na ana di ay? Say naaana di ay. Business partner ba? Ambot ni mo ay. Mura makag naunsa. Katong ni Agi kay si Juan, si Jennifer yung business partner. Karon ka nag-joy na pod. Huy, ay sigo paminaw ba? Ambat. Paminaw ra gud ra gud. Paminaw ba sa mukha ni gihanan ni uy. Paminaw sa gud, be paminaw sa ba? Unsa man ning bataan ni silusa man kayo ka? Kamaldita ba nimo? Pay kakabalo unsay rason gani? Unsa man ning bayanan ni uy? Unsaon nimo pagkabalo be kung di ka maminaw og tarong sa kuha? Kana kinaiyan nimo ba maldita kayo ka ba? Unsa day ka dira uy? Be, layo na kita gyaptan no, ginosa pa man day ni ma-okay day Ines. Grabe. Paminaw ra gud, be Ba't paminaw mo? sa ba sa mukha jud Ang mo ba't oy, mo? grabe makadira oy. Sorry na ba unsa man ning bayanan? Hala ka Oy, diha. grabe jud kay na siya ba? Ala ka diha. Be, sa ning bayanan oy, gipakapi-kapoy Hala. ra makunin mo oy, no sa ka. Be. Be. Pre! Pre! Marjong ni, Marjong! Marjong ni! Sa mukha, unsa may tuyo na pud nimo kita kang na. Karon pa jud unsa man? Yung banding niyo ni Hana, pre, no, magukod-gukod. Unsay banding nang galis man mi ato. Tama na ni Biba. Layo na kita gyaptan no, nya ni balik na ta diri sa agi. Oh, magbalik-balik jud taan eh. Abala ka droy, unya na kadili na ko nimo. Unsa? Unsa ingon nimo? Dali. Dali diri sa amo kay ka. Saan mo kay ka? Unsa giingon nimo? Ha? Unsa giingon mo sa kuha? Dili na ko sa imo ha. Dili nakasakwa kay? Silusa ka nya maldita. Silusa ko og maldita? Hoy. Basi nakalimot ka. Unsa gi-promise mo sa kuha to nanguyab pa lang ka? Ay kung sige sunod ra Marky, papansin man kaayo ka uy. Sugta lang lagi ko han. Kaya na ko na i-handle mo ka silosa. Labi na imong kamaldita. Bantay bitaw ka ha? Timan ilang ang istorya. Trust me. O di ba? Ay nomdom ka? Maunang agwanta ko kay giuyab ko nimo. Stilaning bumang ang pinakong sa'yo But it's hard for being Nadali ko ato ah. Maayo jud ning babae mo halungkat og kaagi.